Sunan, please pray. Let's come before the Lord. Father, nakita mo unsa na gyud ka hugaw ang kalibutan. Na ikaw mismo nag-ingon lahat, Lord, sa Genesis, na ang hunang-huna kanon ay sa tao, evil constantly. Pero kaya promise makalimon na bubuon pinagi o tubig, bubuon na mo pinagi na o kalayo. Masay ko hapit na ni Ginoo ang imong kasuko, imo na yung ipaabot sa tanang makatawhan na nagdumili pag ila si mo anak na si Jesus, na nagdumili sa kaluwasan na imong gi-offer for free. Amahan, nami sa December na tanan, oh God, are just so elated, so happy because na daghang kwarta, daghang bonus, daghang manghatag. O para nila, it's a time of celebration para lang sa lawas, sa bakbak, buban pa, kapag waray kinuray ang celebration, na ikaw ray envy, aron na may imong tubson, luwason, bayan ng mga sala, nagsakit ka, alam ka na mo, aron masayod kami, na kung nahimo nimo, nahimo sa nana mo. Kaya ikaw man ang Diyos na nanaka namin. Ginoo, nagampo kami, na tanan mong isigutan karon, pag-isigutan pa karon amahan, na mawag mong pulong, may ang sumanak na si Jesus. Mutuhop sa mga nagkasing-kasing, ug mas musalig ni, sumuwi nga Diyos nga di makita, mag-isat-usa pa ng mga problema nga nasa mong atubang, sa pag-uyog sa among makatinabuhi, nga Ginoo, dili mi mo palag, dili mi mo hangop sa mga pamaagi sa kalibutan. We will not be forced to the ways of the world or embrace the power of this world. For you alone is the power that we so recognize. You have the greatest and eternal power that can defeat anybody and anyone, including all unseen beings, because you are God. Father, please protect those hearts are truly yours, and expose those who are not yours, O God. Sinasakuban sila ang mga maayong sila, mga buutan, ng ubat lang sa mga kinamuhi sa inyong simbahan. Father, please cleanse your church. Your church is right now, and as the universal body around you, help each and every one of that, we pray in Jesus' name. Amen. Matthew 1:1-17, i-aglay yung mga Biblia. Mag-istorya ta, may tungkol sa Pasko, kaya na naman din ang Pasko doon na kaayo. Istoryahan na to ang Ginoo na in person, yan is kalibutan ang pagbayad sa atong mga sala. Kay mauni si Kristo, kay kung wala si Kristo, walay Pasko. Baliko na ko. Kung wala niya ni si Kristo, walay Pasko. Kay kaway Christmas. So, atong tanawon, ang lineage or genealogy, kaya mga na ang atong title, atong ilailahon si Kristo more, pinagis sa iyang genealogy. So, we know nga, tinuod siya nga Diyos, fully God and fully man, o nasayod ta, nga doon na siya mga kagikan na mga katawhan. Atong ilailahon ni, dili man ang tanan, pero atos ilailahon na to ang iyang mga kagikan. 2018, so siya na ito ang sa ibuhaton, naghihatag sa inyong ninyo. Kaya naadyo yung ibuhaton. So, in line with the truth na ang Ginoo, naghimod yun ang mga katawhan ng mutuo sa iyang anak. Manang makita na to may sunan na Donald Joy, nilang kumakanta ka na rin. Bumutang pa si Ginoo next time kanyan. Importante kayo nung tanaw ta sa genealogy. 14 genealogy, 14 generations, tulo ka 14 generations atong makita ni Jesus Christ. Generation from Abraham to David, generation from David to the exile sa Babylon, at ang third, 14th generation from exile in Babylon to Jesus Christ. So, muna kung tanawin mo sa next class.
Mo ni ang sa patriarchs katong mga kaluluhan kagyud katong mga naguna, monarchy katong naghimo na og silang mga hari kay sa ganan ni Jesus Christ nga mga hari. Then nasunod ang deportation sa tupag ipa lagpot na sila sa Ginoo ngadto sa Babylonia. So makita niyo na yung mga certain mga names na yung highlighted. So mo ni atong tanawon karon mga igsoon. So focus lang ka sa line, ko sa akong Bible din. Line A sa mga patriarchs sa first generation. Matthew chapter 1, please. A record of the genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Abraham was the father of Isaac, Isaac the father of Jacob, Jacob the father of Judah and his brothers, Judah the father of Perez and Zerah, whose mother was Tamar, Perez the father of Hezron, Hezron the father of Ram, Ram the father of Aminadab, Aminadab the father of Nashon, Nashon the father of Salmon, Salmon the father of Boaz, whose mother was Rahab, Boaz the father of Obed, whose mother was Ruth, Obed the father of Jesse, and Jesse the father of King David. So mo na ang first 14 generations. Now, tanaw na to din ha na gisulti dayon na Jesus Christ, the son of David. Now, this is alluded here na anak siya ni David. Ano man na? Because kaning word son of David, mao ni ang popular na messianic title ni Jesus Christ. Kibaw mga Hudiyo, na dunay di maabot ng mga Mesiya o tawag siya anak ni David. Nadini makita nato nga lagi sila mga knowledge of the coming of Jesus Christ. It's Matthew 9:27 and 20 to 30. Di lang ta tanaw nga to, pero ako lang siyang isulti ninyo. May tungod ni sa duha ka butang na nasdapit sa daan, nakadungan sila na si Jesus Christ nilabay. Sige sila silang isyagit. Anak ni David! Anak ni David! Anak ni David! May mga disipulo, stop mo din! Sigsiyagit nila. Si Jesus Christ nakadungan, ibalik siya. Ano sa'yo kung mamuhat alam na ninyo? Anak ni David, ayuhang nga makakita. Okay? So yan ang makatauhan, natibaw sila na dunay maabot namin siyas. Tungod sila pagtuhog, ayaw sila ni Cristo Jesus. Matthew 12:23. Si Cristo Jesus nag-heal siya o tao nga giyawanan, sulag daw kang Espiritu. Nakay mo sa tao nga, buta o amang sa dihang, diayon sa Ginoo, ang mga tao nanghadan sila, yung sila, wow, ikaw eh, mo ba kami ang giingon nga anak ni David? Ang magkatauhan na nakakita sa milagro. So, na-slide knowledge. Matthew 21:9. Na-enter si Jesus Christ sa Jerusalem isip fulfillment sa prophecy of Prophet Zechariah na ang Mesiyas usunod din sa Jerusalem magsakay sa usa ka asno or donkey. Ang makatawhan, nasayda na, di ba? Nag-welcome niya, kanang managtawag ko Palm Sunday. Okay? Palm Sunday, niya ang lang tawag. Okay? Welcome him, o iyang i-recognize siya nga son of David. O niya, pag human nila sagit-sagit, ang hari, ang anak ni David, hallelujah! Nagbawa sila, alam, sana, Human, i-change ilang mind. Ang ilang silang isagit after pila ka days lang. Ilansang sa cross. Kama usabon din. Matthew 22:41-45. Si Kristo Jesus napalimutan sa mga Parisiyo na suya kaayo niya. Umot sila na ila siyang i-trick nila para ma-eliminated siya. Kaya nga naman, ang mga tao matulog naman yung mga wala man simbahan, wala man matali kwarta, nag-record naman ni Jesus Christ, envious sila, naminaw ko naman sila sa iyang teaching, unya namutana sila sa verse 22:42-46. What do you think about the Christ? Whose son is he? The son of David?
They replied, ang mga Pariseo. Yan si Kristo Jesus natubag. How is it then that David, speaking by the Spirit, calls him Lord? For he says, the Lord said to my Lord, sit at my right hand until I put your enemies under your feet. If then David calls him Lord, how can he be his son? No one could say a word in reply, and from that day on, no one dared to ask him any more questions. Ang religious leaders nakibaw na si Kristo Jesus ang Mesiyas o iya ni title. Ako sa kangalan na kumakit-an ninha na mao nga si Kristo Jesus son of David sa anak sa siya ni Abraham. So si Mateo nagsuwat sa Ebanghelyo nga adun na sa iyang pangunahuna, nagsuwat niya para sa mga Hudiyo, okay, nga magbabasa. Nya para nila sa mga Hudiyo, importante kaayo ni ang ngalan ni Abraham. Kaya na naman, si Abraham, mao ang tao nga nipili ang Ginoo nga mapadayag ang usa ka nasod na tawgon og Israel. Dinigikan nga ngalan ni Israel, ngalan ni Jacob. So makita nato dinhi ang account Genesis 12:1. Kanang sa Bible kanang mo abli o tanaw mo. The Lord had said to Abraham, leave your country, your people, and your father's household, and go to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse, and all peoples on earth will be blessed through you. Dahilan si Abraham as amahan sa tanang mga kanasuran. Tanang-tangan, hindi siya amahan sa tanang mga kanasuran. Naklaro man kayo sa 12 chapter 1, 2, nang isa itong ibasa nga, may mo siyang great nation, singular. Mo niya ang akong pagtanaw. I think tungod sa promise of God in verse 3. Dilingon ang Ginoo, I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. Sa pa, ang mudapig nimo, ang panalangin ni Abraham, panalangin na nako. Ang supak-supak ni Abraham, tumuhon ako. Sumali sa mga butano. Ang pini ni ninyo may sana. Si kasing-kasing dapat mugira ka. Ang mugira ka, lagi mong confidence na sa Ginoo, ka mahambog, ay, yung ikontra ako, Ginoo. Hindi ka nila na. Confident bitaw ka na, di ka pasagdan sa Ginoo. Bisag unsa pa ng atake buhaton sa makatawhan, bato ka nimo. Mutukay ang rana sila. Nara mahitabo nila mga bati. Ang ato ng pag-ampo nga unta, makailaw na sila nga ilang gibatok dili ikaw ang Ginoo. O bang gibuhaton sa Diyos. O makarelasyon ta sila, o mabuhan na ilang ta sila. Okay, so ay lang mong katawa at kakawin, nirisi! Kaya masuko ang Ginoo na. So, mana nga, para na po tungod kay aning mga tawhana nga niila nga si Abraham, di pa nalanginan din sa Ginoo, makikalayon sila sa Abraham. Ito ko nga maunang possible nga hindi siya amahan sa mga nations. Kaya naman, di man ta Hudiyo. Amen? Hudiyo mo ka? Pero sa mga Ginoo sa Galatians 3:6-9. Consider Abraham, si Paul. He believed God and it was credited to him as righteousness. Understand then that those who believe are children of Abraham. So pinagi sa pagtuon na himupang anak ni Abraham. The scripture foresaw that God would justify the Gentiles by faith and announce the gospel in advance to Abraham. All nations will be blessed through you. So those who have faith are blessed along with Abraham, the man of faith. So, di matay na nakadaghan yun yung mga Christians sa Pilipinas, pero ang atong nasod na sa yung Yuda, napanalanginan tungod nimo o nako. Sana ka importante nga ang buta nga nahimok kang panalangin sa atong nasod. Yes, mo nang importante kayo nga maglakaw ka sa kamatuoran. Ay nang tao taliko-liko. Kaya nakilala ng daghang mga santos, daghang mga matarong nga tao ang kalibutan. So makita nato sa Isaac, miracle baby ni Abraham o ni Sarah. Ano man,
100 years old na si Abraham na nanganak siya na siya anak o 91 or 90 si Sarah na namatay siya pagka age niya 127. Now, pagkasunod niya Isaac, kinsa man si Jacob o si Jacob na manitawag o Israel. Siya ni ang dunay si Isaac nanganak twins Jacob o si Esau. Si Jacob ay ipili sa Ginoo. Amen? So si Jacob na nanganak og busi kabuok o nanahimo sa silang different tribes, nations. Okay, so ang usa sa nga gitagaan og pabor nga makita nato sa linya ni Jesus Christ din ha. Balik ka sa patriarchs. Mao si Judah. Na si Judah, usa ni siya sa mga anak ni Jacob nga pamagnos ni Tamar nga nagproduce si Perez kay si Perez usa sad siya sa linya o kagikan sa ni siya ni Jesus Christ. Nga naman ni mo na hitabo si Judah kada nabaligya na ilang manghod, okay, lakaw siya tumatay sa iyang frustration na ano yung ibaligya o sa ini ka na mawagta ang iyang kamahurang kaya fight man to siya nga dili man ako natapos lang hagbong niya ay nagpat siya, okay, para baligya na lang na to o naman to ang iyang solusyon para ma-at-least ang iyang mga suon niadto siya sa kana sa aso adulam o naminyo o usa ka kananay woman niadto na siya tulo ka anak nga namatay one by one niya ang ilang pamagi sa una kung naminyo yung kamagwangan yung namatay ikaw babae asawa sa kamagwangan ninyo sa nimo ang kalawa namatay ra sa ikang katulo namatay ra etc. So si Tamar na nagbuhat ano sa amo budako ni si son ganito. Married to his son was married after Benjamin. Ang usa ka kamahura ni Judah, wa man yun ni gituma ni Judah kay para niya is kinahanglan ko'y anak sa akong mga kaliwat sa kumbana, iyang gilit si Judah hindi mo siya ng mga prostitute man si Tamar. Okay? So, manatungod anak na-produce na si Perez. Now, lain sa din nga makita na to din nga makita na mga color na Tamar Rahab. Okay, ika ni Tamar si Zon, si Ram, Aminadab, Nashon, Samon, then si Rahab. Usa sa niya sa mga babae nga murag questionably sa kaya siya kaya nga naman prostitute na siya. Ya siya ni ang itabang sa mga espiya. In the book of Joshua. Kanyang gitago. So in short, nahimo siyang citizen of Israel sa dihang gilusog ang ilang lugar kay siya nitabang man tabangan siya sa mga Hudiyo. So, gawas ni Rahab, si Rahab, pinagi ni Rahab, Obed, niya by Ruth, then Jesse. Nasayod sa tanga kani si Ruth, usa ka Moabite, Gentile, dili sa Hudiyo, na babae nga ni Puyod sa iyang mother-in-law, wag siya mubiya. Asa ni? O si Ruth, pagabot niya nga ito sa lugar sa mga Hudiyo, nakabana siya ni Boaz. Okay? Niya mo nang si Boaz, ikawas din ha si Obed. Niya umani Obed, ikawas din ha si Jesse, nga amahan ni David. Okay? Si Jesse. So, part 1, namarita sa so, makita na to ang linya ni Jesus Christ, mixture na gid siya sa Gentile o Judeo. Hindi siya pure na Jew. Wasa dyan may kayo na pure na Jew sila. Kung sa kanunuan pa nila, mix na ilang blood. Sama ko kita, mga Pilipino, hindi ka pure na Pilipino. Okay? Ato din mo represent na ito, mga sports, mga beauty pageant, mga trainers, mga anak na trainers. 50% na ako na tayo parent blood. So, second generation or second group sa 14th generation, ato makita din ha si Solomon. Okay? Solomon of Uriah. Ano ibutang man din ha of Uriah? Kaya ang mahal ni Solomon. Si Juan man, si David man. Ibutang ko din ha, magtatingon nga ang atong past ba
ma-attach dyan na, hindi ka mauwawa na. And by the way, usa sa day kami ni ganing osek, no? Kung masalig kung Christian ka, di ka mauwawa eh. Kani sa osek, kung sexual abuse lang ka, dilagtad ni papa, whatever, nasa mong panimalay, kaning osek, ano naman mga pictures, yung kalaway sa una, kasi yung mga posting din ha, kalaway kayo. After many years, na-Christian ba ka, na nakaibad, mugawas, gaya po na pwede na mugawas na. Okay, nung murabag di ma-erase ang imo pagka ikaw sa una. So, muna yung nakamingid ang osek. So, si Solomon balik ka, anak siya ni David o ni Bathsheba. Si Uriah, ang bana ni Bathsheba. Nagipatay ni David para lang maangko niya si Uriah. Ano lang niya si Bathsheba. So, makita niyo nga ang something bad sa kinabuhi ni David na hinugya kong good. Kaya ginuso siya. So, again, mubalik dito sa pagkanyo ninyo. Please, ayaw ninyo kung na natungod kay, nakasaan na ka. Kung ay higayon nga ang Ginoo mo gamit ka nimo, no, magamit pa Ginoo nimo. Pag kinuso lang yung tinuod sa imong kinabuhi. Pakitaan yun ang Ginoo kung sa ka mahinungsulong sa imong kinabuhi. Na ang makatawhan niya na palibot nimo, convince sila. Malikot ko. Kasi sa may restore sa mga nakasala. Diba mga katawhan na sa palibot? Amen? So, God forbid, kung kanina sa ibahanan, dili mo restore mo, kadi sa kumbinsido, ikaw, kumbinsido kay ka, nga nausab na ka, saylo ka sa Ginoo, kasing-kasing, limpyo na kay ka, nga duwa na ka mo buwas, mga buhat, bitbiton, na sa Ginoo, asa kadapitan niya, bitbiton, lain na simbahan, lingadto, gamiton na sa Ginoo. Amen? So, muna nga, mauni ang hitabo din ni David. O sayang anak, galit na si Solomon. Okay? So, Masayad ganita nga, si Solomon sa mga panalangin sa Ginoo ay naggubaon na buak ang nasimuna ng nahimo ng Judah o Israel, the North Kingdom and the Southern Kingdom. O niya, after niya ni Solomon si Rehoboam. O ni Rehoboam, Abijah, Asa, etc. Nakita na ito rin na naa sa gani, dala-ala, iba naman kaming harian, na divided naman ang kingdom, na dunay, Jeroboam. Lumawa siya, naghimog dagahan, jud kaayo, naghimog legacy, nangilaad kaayo, magsimba jud sila mga Diyos-Diyos, halad ng mga kabataan, sunobon para silang Diyos-Diyos. Maris Jeroboam, lagot kayo Ginoo. Pero makasasala sa ni Jeroboam, kaya wang sila siya masunod sa pamaagi ni Solomon. Then after that, ang usa na nga itong i-highlighting mao ang kinabuhi ni Rehoboam, the father of Abijah, ay Asa, the father of Josaphat, mga ara-aranis Josaphat, pero makapuliso. Then Jehoram, then Hosea, Jotham, then Ahaz, then Hezekiah. Hezekiah was one of the good kings. Pero, na siya mistake na gihimungan naman, nang bugiro man siya. Yang ipakita ang tanan, yung mga nindot na tapos pinakasoksokan sa yung hinalian na paglusog sa Babylon yan niyang bisita. Yung Babylon niya, nagplano naman na ilang ilugon ay ilang hinarian. So, what you usa, tanan ng mga nilmigay, mga golds, mga made of mga kupa, etc. Alam, ipantanta ang ilang sa Babylon niya. Si Josiah, usa sa siya kamayo na king, kaya nga naman, naghimo siya of reform. Ibalik sila sa Ginoo. From worship of idols to the worship of one and only God. Wala ko na-highlight si Isaiah. Tanan ng mga hari, kadaghanan nila na rebuild sa Ginoo. Nakalimot sila nga naghatag nila dahong nga limos ng hari mismo ang Ginoo. Ilang itudluan, hari sila, ilang itudluan ang mga tawhan musimba o mga Diyos-Diyos. So muna nga, please allow me to quote, to read sa ginsulti ni John McTerman sa iyong komentary sa Monarchy, Line of Jesus. Ang Messianic line, pinagi ni Solomon, naputol, ang mahimo, na came to an end. Na-ended ni siya in 3 ways. Ang sons of King Zedekiah,
tanan patay. Tagaagtunglo sila, tanang mga anak ni King Jeconiah, nga way bisag usa nga makalingkod sa trono ni David isip hari sa Israel. Tanan sa nagsunod ni King Hezekiah nahimong yunok sa Babylonia. Tuwag sa kaminyo. So, wa sila makakontribute sa kingly line. Suko kay Ginoo sa tanang hari nga kagikan ni Kristo Jesus. Gikan ni Solomon ngadto ni Zedekiah. 21 ni sila kahari o only a few nihimo unsay matarong atubangan sa Dios. Tungod sa kasako sa Ginoo sa mga kaharian. Makit-ani mo ni ang iyang kasuko bisan ngadto sa mga niabot pa nga mga panahon. Ang Ginoo sa Messianic line Suro ni Solomon, kung nahuman na din siya, kung nga mo na makita nato din the following verses show how furious God was with Solomon's line. Nganingon ang Ginoo shall, and the holy name, the house of Israel no more defiled, neither they nor the kings by their whoredom, nor by the carcasses of their kings in their high places. In their setting of their threshold by my thresholds, and their post by my post, the wall between me and them, they have even defiled my holy name by their abomination that they have committed. Okay? So, manang limpyuhan pinaagi sa pag-abot ni Kristo Jesus. So, mo nga, ang pamaagi sa na malimpyuhan sa nimotong ipada sa Ginoo ang tanang mga tao sa Babylonia. Ug giulipon sila nato for many years. Okay, so manang pag-abot lang nito, mo na nga ang third generation, mo na ni sila namalik na sa yuta sa Israel. Ipabalik sila sa Ginoo sa ilang nasunod na yuta. Mo ni ang fourth generation. So ang fourth generation makita nato din si Zerubbabel. Mo ni siya ang first nga nag-lead sa grupo pinagi sa permission sa hari nga nagdala nila ngadto. Naglain na usa ka tawo nga makita dinhi si Jeconiah. Even man atong makita sa 2 Kings 24 verse 9. Ang iyang linya gitunglo sa Ginoo. Wa jud bisag anak nga makahimong hari. Was like legal claim. Before na sa Ginoo silang tangilad silang mga sala. Wala gyud sila bisag gamay nga legal claim sa trono. So makita na to din nga ang Ginoo lagi ang mo-bless nimo o paminaw mga igsunan. Ang Ginoo sa pwede mo tamtam sa tanang panalangin gihatan niya nimo kung di ka magsunod sa iyang pamaagi. Kaya sila nila di mawagtang ilang pagkahari o ilang pagkadato. Tantangan sa Ginoo hasta mga sunod na mga henerasyon gud walay katungod bisag gamay. So kaning mga tao nga magpahari-hari, kaning mga tao nga murag silang matag-iya sa ilang mga katungdanan, nga para nila nakatag-iya na sa mga kasing-kasing o mga huna-huna o kalag sa mga katawhan, kay sila sikuan. Nalawoy, limot sila, tawara sila. Hindi sila mula ko kaya sa kalikuran. Mananggit ka, mahadlok sa bisan, kinsa, o mo-encourage ko ninyo barog kung sila sayo. May dabayan ang tanah. Sila magbunado mo ha, masunod na lang ka, bisag sa'yo. Kaya sa dihang mo bow down ka, imong ipabutang diha ang yubok, na imong ka ng kabaw, mamubuhat ka sa daro sad ka. Baragi ang imong katungod isip-isipan mo, gabi na ang ngalan sa Diyos na imong ideklarar, na imong Ginoo. Taga na kayo kanong mga tao ng buot mo hari kanang sila ang murag isulisurong nangin mo kinabuhi. Kilala murag bubaw down juga silang gusto, butuman ka silang gusto para makuha ang mo. Manamutanaw ka, wadto ka sa mga imabaw pa, tanaw ng susiyo nimo ang mga balao din ha nagipanghimo, mga balao na isaysay din ang isulti nila. Kung maubag yun kay ang mga tao nga mudawat kay sa ubos, ilan lang gamito ni, kaya ikaw sa mismo wasa di ka tibaw.
Kapita ng yawa ko sugay ng ilat, kaya man pailan mo sa da, kaya di na sa tamubasa. Di na sa matamutan, di na sa tamususi. Ay, lingon man sila, isa siya, ginoo siya. Hindi man na niya iyang gahong. Di kami ko ano, ito ang kasunang hatag ang nagahong na niya, kung sumay mo kasabuti mo ani, mo ba gawin? Kaya kung pareha sila, pangunaw namin yung kang marabiti yung sunod yung bahala na lang mo. Gusto na sa mga butang magsunan na talawan na kayong daghang makatawan. Talawan mo barog sa katarong mo. Talawan mo barog kung sa iyong sakto. Kung makayon nga sakto di ka, mamamiso-miso sa katong sakto ka, dili. Kung mabitan ng daghang buang-buang naman, daghan namang hadlok bubuhat sa iyong sakto. Tungod kay, mas daghang buang-buang. Mapag di kailap ang buang-buang. Nahari dito ang mga buang-buang. Kaya nga naman, taga na to sila o gahog, pagkawasan pinali sa paghilong o sawa, pagtanaw o sa pagkadungog o sa kanan mahadlok ka, muyupo lang ka. Matang balik ko maghatag ng buwan sa kaisang po. Daniel, Shadrach, Meshach ang Abednego. Unsang sila, dipili sila sa tanang mga batanon, kaya ganahan kayo si Nebuchadnezzar nakuha ang mga nili, ang mga intelihente na mga kabatanunan. Umay mo silang mga unsang sila, government officials sa Babylon. Correct? Kunya, si Daniel, sa kadugay ni Daniel, tulubya kahagay ang sabihan ni Daniel, wag na siya makompromiso sa iyang pagsimbang, pag-ila sa iyang buhay na Diyos. Masayta niya na. Nga, di-taypan niyo siya, giinitan din siya, mataruman ka siya, nga ano, sa pebeyong hari, lain ko nga nasod ang ipuli. With the Persian, from Babylon, with the Persian, and then the Greek. Nga naman sila, na-retain man siya. Di ba? Kita sa taglan niya naman, nakadungog sila, makani siya, siya pipihig sa biliyon siya. So pagpula yung mga lain ng mga nasod, nilingig po siya posisyon. Lain nga nasod, nilingig po siya posisyon. Kung ipitaan siya bikil, bro sa man ang kasing-kasing sa hari, may unang nagdawad, idagan ito. Daniel, buhay pa ka Daniel? Kaya mo po, ko sinong binuhod Daniel. Oo, ari, okay na, di ba itatsasak. Pag binuha nga kung iilad, kung matawanan, mauna sila sa ilang pamilya, ilang mga anak, may pakaon dito sa mga yun. Daniel, binuha sila, ipatay. Ibarong siya. Kinaina biya sa daghari na bitaw, pinadapat din sa mubaw daw ng any other king ako rin. Pero nirespeto ang hari sa reliyon ni David. Kaya nga naman, ang reliyon ni David, nakakita siya, nakahimo ni David na makatarong o maayong na tao. Nasnay kaalam na magdumala sa affairs sa hari. Kita siya na ang loyalty ni David sa hari. Ayaw na magpigas siya sa pagsimba sa Diyos. Sige, simba lang na niya. Daniel, sa mga ginawa ko, kialaman na. Kung imong loyalty na lang po. Kung na may mga tao nga, ulipunon dyan ka na lang, ilang gusto, ilang matuman, buruan nga sila. Labaw pa sa Ginoo. Ginoo, ganigay, mamunggus ganyan na to. Dami ka chance ang punta nga, katapusan yun. Boy, labag ito niyang dili. Mahatang Ginoo sa uwan, sa init, pagpatubo, kaya pang mga tanong, etc. Nagay pang pinagatan nga mong isdan, hatag mga Ginoo niya na. So nga naman ang mga tao, mura man sila. Shadrach, Meshach, Abednego, sasal mo asal. May mga silang mga dagko ng mga leaders nga sa Babylon. Pero, kasi bawang na sila gaya nga Diyos, asal sila? Kung naka-isip Christian, you need to know unsa imong priority. Si Jesus Christ, bitaw tanaw nimo, unsa man iyang priority. Dala, ginikan siya sa tanang sektor. Leaders nila, sa government nila, ang sa religious leaders nila, nga siya panigatukod na sa nila, ng reliyon sa mga Hudiyo unta, wa siya inha. Kibaw siya unsa iyang ang say rason o katuyuan ng natawo siya. Sige na siya, sayaw. Ngayon sila, oy, usaman mo ka lang. Yung boss din ha, sige sayaw, mo bayad mo tax. Sumayon si Jesus Christ, Peter, usaman ta, ang anak ba, bayad mo tax, o ang ganang dili anak, parawas na isulti, kanang nilay, pangisda na to. Kabingwit mo din na, like, drachma, like, kwarta ng bakba sa kuwan, bayad nila para sa itong tax.
imo ako, pero siya na yoyo. Pero nagpaulipon ba siya? Nisunod ba siya? Nisubay ba siya sa mga pamaagi sa mga Pariseo? Sa mga elders, mga leaders niya? Nisubay ba siya? Sa mga Herod Antipas, nisubay ba siya? Wala! Nasayod siya ba ng mga hibmo, mga kaigsuunan? Amuman sa namin ang kita naman. Bisa kung sa pambalaw din sa kalibutan, sa Pilipinas, pumulumpig sa imong pagtuo may tungod sa Diyos. Mukuha sa imong katungod sa imong pagsimba sa Ginoo. Himon kanilang ulipon una diri nila nga ang imong pagsilbi sa Ginoo nahimo ng ikaduha, nasayop ka sa imong pagkakristohanon. Kaya ang angay na itong alagaran, ang buhi ng Diyos una sa kanan. O ang tanan na mahitungod kaniya. Nasayod ka, isip ang Kristohanon na kailangang responsibilidad. Ano sa man? Personal ni mo nga responsibilidad, pagbasa sa pulong, pag-meditate sa pulong, pag-memorize ni ini, pagsangyaw pa ni ini, nga sa uban, responsibilidad na kadaghanan gapon mo mabuhat. Pero na yung sulti na ito, buhatag inana, kay pupuan mo din naman, dagan din naman ito dito, kay tanaw dito sa mga benepisyo. Huwag pa kakita sa akong benepisyo yata sa Ginoo mo, nga ikaw di ka masunog ito sa impyerno, dili ka mamatayan ito sa kahangturan, dili mo tanaw na. Imo ibaligya sa gagmay kaayo nga mga sinsiyo nga panghatag nila din ha. Kung nga di ka andam na yung magpakamatay para sa Ginoo, ano pakamatay naman siya para naman. Kung naman yung Diyos ko, barog ka, uy. Barog ka, sa isakto, sa mayo. Hindi ka magpaulit ko. Uy, magbuot ninyo ang Ginoo. Yan, ang mga tao nga magbuot ninyo na uyon sa kabubuton sa Ginoo ka na, kumana mo, supak na sila sa kabubuton sa Ginoo, supak ka sa Ginoo sila. Huwag ko ngayon makigubat kanila. Huwag ko ngayon makipatay kanila. Kung barog ka, ngayon ka, sorry. Yan, lisod ko kinubuhay na. Tabahin naman sa itong paglakaw ang persecution. Tabahin naman sa itong paglakaw ang kalisganan ng pinahulian para ni Kristo. Huwag tawing ginumulaan ka, o mapalipayon ka, kung lutos ka, tungod ka na po. Lutos ka, tapos imong kabangbuang. Lutos ka, tapos imong pag-really, suro osek, uban pa din ha. Wala, ang Ginoo wants us to stand up for Him because He's been standing up for us. So, mga makita natin ni down the line sa third generation si Jesus Christ. Siya ang legal heir to the covenant promises associated to the throne of David and to the covenant promises related to Abraham's seed and land. O si Joseph, makita nato din verse 17. Thus, were 14 generations in all from Abraham to David. 14 from David to the exile to Babylon, and 14 from exile to the Christ. Then 18. This is how, okay, 17, 16 day. And Jacob, the father of Joseph, the husband of Mary, from whom was born Jesus, who is called Christ. Makita natin din Joseph, the husband of Mary, in whom was born Jesus, who is called Christ. Wata lang po gumay, bato na i-exegesis para natin next week. Pledge na gaya na, engage gani mo, good as married mo. Okay? Marami butang din hinga. They are, Joseph, okay, husband of Mary. Actually, ako sa mga husband, siya din na formally husband, pledge man lang na sila, binding na makita nato next week na nagunahon na din naging negosyo si Joseph ni Mary. So, ato nakita ang three groups of 14 generations from Abraham down to Joseph. Great man, nagban isunod sa Ginoo, nagban sa Ginoo isunod sa Ginoo. Ang wag isunod, masay pabuton, na itong kitang sa Ginoo, punishment. Ano na, punishment mo, musunod ka sa Ginoo,
Reward. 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 Nahandod ka, magpa-reward o punishment. Okay? So, bisan sa kalisod na circumstansya sa lineage ni Jesus Christ, wa gyud gitugutan sa Ginoo nga ma-erase ang kagikan ni Jesucristo. Wa niya tuguti nga ang iyang anak mahimong tagulilong mo tagadiin man na siya. Saan yun ang kagikan? Di ba labi ng mga katibuhan ko sa unang inyong dito, saan na inyong kagikan? Importante kayo na ang mga kagikan, ay kita na yung mga kagikan na mga ungo, kagikan na mga kuan, di ba? Pagkaroon, wala dyan kayo, nahunag, kasi kagikan na to, importante na. Ay, nindot na mga kagikan, ang mga inahan, ramahan, mga nindot ka, ay na sila ng mga pamilya. Okay? Hindi lang kayo mga gwapa-gwapo, mga bunutan, di ba? So, dilibutan ang kanang kagikan ni Jesus Christ, but doon na yung mga kagikan niya na maayo o mga pinabuhi. So, in short, makita na ito din we see that the line of Jesus that were women were not of noble birth. And yet, God allowed them to become the grandmothers of Jesus. So, unsa may ma-learn nato din sa atong gitunan? What can we learn from this study sa human genealogy of Jesus Christ? Lesson number 1. That whatever God planned to do, He will achieve it. Kung sa may buhaton sa Ginoo, sa plano sa Ginoo, masukot ka sa din ito na. So, mas may pa, kapag sinurot na lang ka, makikiusad sa Ginoo, okay? Naman niya ang lindot. Naman niya ang kanan. Correct? Okay, so, Psalm 33 verse 10. The Lord foils the plans of the nations. He thwarts the purposes of the peoples. But the plans of the Lord stand firm forever. The purposes of His heart through all generations. Nagani ka sa Ginoo. Nagsubay ka na siya kabubuton. O kibaw ka, kaning imong gibuhat, kabubuton ni sa Diyos. Hala, kibaw yung ka, sao nalagdas magni mo, dito sila katumba mo. Yo, naka ng assurance, di sila katumba mo. Sila mga tumba sa kapuya, lang nagpanas mag. Usay, mga feeling sa tarang, das masubos ka na. Di ba, para akong heart, marami nila sa loob. Ang handok mo ba rin? Ano mag-uol mo ko? Ano kung din ako nanaw na ilang ipamukat na ko nga sila rin na nagproblema, kanidasmak sila o parel na dili, matumba. Dili ikaw ang idasmakan, dili ikaw ang giaway, dili ikaw ang gihasol. So, forget them, allow them, sila nakapuyan sana sila. Correct? Sapat inaana ang imong attitude. So, kung inaana nga itong attitude niya, sa ito sa ang Ginoo, sa may itong response, saligi ang Ginoo. Katibuok ni mo na pasigasing kusog ug kalan. Lesson number 2. That the story of each man is already written. Para na po ang story sa tanan nato, nasulat na. Ang pangutana nila nagsubay baka sa script sa Ginoo sa kinabuhi. Kung naghimo kag pagalingong script, naghimo kag pagalingong suwat kasi mo pagalingong destiny. Suwat sa akong pagalingong na in 10-20 years inani ko kagwapa, inani ko kagdato, inani ko kagdaghang balay, ano mo desire mga naman butana? Kung di man ka mo desire na Lord, punta sa maabot mga katuigan, mas makita pa na ko ang kausapan sa akong kinabuhi o ang epekto sa akong kinabuhi nga daghan ang nakubilser na kusgan o damhanan ang akong Diyos. O daghan o akong kalab, buti panganduyan ninyo. Dato kong kalab na nagsunod na po. Sa may nanganduyan na. Pero daghan na ito, nanduyan ko tagsapi. Mga itong mga naong bati. Kung kalab ang imong panganduyon, ang imong nga effect ang imong kinabuhi sa uban, you will see that down the road. 10 years from now, 15 years from now, 20 years from now, especially sa imong family. Pagkakita kang imong family is nausab ang ilang paglantaw nimo, ilang kinaiyagan nimo, mga usab, ang ilang pagbati na usab na sa unang lablab, ana sa nimo karong mo pagkuha na sa kanimo. Ano man na? Ito walang gabi ko birthday sa to umangko na ko. Then, hindi na lang ka, gawa mo tanang. Kaya ko daw, galit mo, hindi mo na mag-prayer.
pastor na, officially did you mag-accept na pastor. So, yan ang sabi. Ato ba, pray na, yan. Okay, pray na. So, no. Oh, no. No one pleasure. That is a wish. Amen. Kaya pray ko tayo. Sabi na, binuwang ko siya, kung may kasabot. I-translate sa akong mga. I-pray siya. For the first time, akong brother niyo, na anti-Kristo kayo ni-pray. Anak pa, in Jesus' name, amen. Woo! Hallelujah! Nga naman, siya sa basa Bible. Siya na-embrace ko, nabasa na sa Bible. Silent readings lang duha, nasa time together na mag-read the Bible. Basa siya din, together sila, kaya sa gawas, because we didn't lumayo ang together. Why discussion? So why? Kaya ang Ginoo is changing my sister. Abot na. Bumuli ako mga. Pero bigyan kayo nung ako nagutanan. Kay wheelchair ko siya patuloy na. Sikasikahan na. So, dito ko kaya naman. Naman ko. Mata sa kumang magbisiga. Hindi ko naman nalanak. Pero what? Tingin ko kayo. Mata mo. Tubaw siya maanan niyo gina. Still. Ayaw lang ito. Ayaw yung paraway. So, I know nga naka-change. Nakakita ang iyong banang. Asawa nila kung palago pa kung asawa, di naman din mo. Ganyan the war. So, magsuuna, these are things. Hindi akong pangalan yun. Okay? Kay wika na ang imo kinabuhi. Yakibaw ka kasi author sa imo kinabuhi. Kasi nagsuwat o nindot na kinabuhi. Kasi na mo kinuha tinura. Pinay gugma kay siya nagiyat ang diluwas kikas galang sa impyerno. Di ba kanya tamuhatan ang storyline sa akong kinabuhi. Di ba nindot ang kinabuhi sa kalibutan. Iya ba kabasagdan. Di ba kanya tagaan sa mga pangkinahanglan nun. Gamay ka na may kapangkinahanglan. Gamay na kaya na ang pangutanan nagsubay ba ka sa iyang kabubuton. Ang pangutana na nagsusi ba di ka kasi gusto niyo sa akong kinabuhi, Lord. Every day mo ba siya di pangutana? Lord, imong will ha, imong pamubuton sa karong adlaw, di ako ha. Ginugihan ba ito kung babaw siya, gawa ka ni mao, kasi kasi magita ka din mao sa akong ito, dagan, imo ha, mao na. Imong kausaban, panganduyon mo all the time. Panganduyon mo kaluwasan sa makatawan mo, kalibutin mo, bisan sa makatawan mo, waka kaila. Maghila ka may tagay kong kalag. Di ka maghila ka tagay kong kwarta, Lord. Tagay kong numero, Ginoo. Igo, gini. Wrong thing. Sumana nga. Kung isuwat mo sa Ginoo, set mo respond. Know God and seek His will all the time. Lesson number 3. Nga Ginoo is truly God and truly man. Gusto mo itong respond, ani nga truth. Tuwi si Kristo Jesus sa imong kaluwasan o sa kaluwasan sa uwan. Ginoo mo mabot ang mga pagduda sa mga nakasing-kasing. O kung nami tendency na mas pagkanaw sa problema, imbis mo hangad yung kanaan mo, tabangin ang kami mo. Sultihin, biyahin. Strengthen among faith. Among paglaon daan. Among gugma, among malambo ka, Lord. Among relationship with you, Lord, will be strengthened in the years and every day, Father God. That our relationship with one another nasa ang improvement, Lord. Mahal, Diyos ka. Nabisan sa kabati, sa imong kadaghanan bati na yung kayo imong mga linya, ginong imong kagikan, pero wad yung kanaliwat nila, kanaliwat yung kasamahan sa langit na imong gitugyanan sa imong ginabuhi sa kalibutan. Ginoo, salamat sa mga pagtulunan, salamat imong hindi kalipli, di man intensively, sa mga kinabuhi, sa imong kagikan, ang lalaman ng Lord. Now, when you were here, hindi mo lang yung sunod ang kabubuting samahan. Lahat mo. Hindi mo amin ng mga obedient ng mga katawhan o ang mga katawhan ng barog for your name and for your name alone.
Father, and all of this, we give you praise and thanks in Jesus' name. Amen. And amen. Let's sing our song together. Let us all stand up and let's sing our last song.